Hello guys, Happy New Year. Nana ko i-share no nga kanang daghan magugog madunggan sa akong mga amigo ba nga kanang labi na kanang ma-depress sila kanang may mga pagsulay sila mga kinabuhi maingon din sila nga gisulayan ko sa Ginoo. Amo gini gihatag sa Ginoo sa ko ah. Ang uban gani no i-blame pa nila ang Dios which is kuan ba kanang sa Bible magud kung nakabasa ka sa Bible makita gini mo kung unsa gid ang sitwasyon nato diri sa kalibutan no. So i-share na ko sa inyo ang mga verses para malamdagan tong uban nga wa kabalo. Sige lang basol sa Dios, sige lang og kanang agib. Di pasulayan ta sa Dios. Ana, dili man ang Dios ang gahatag og pagsulay. Makita na ko to na sa kung mag-open mag Bible sa Santiago chapter 1 verse 13, dili nakasulat. Dihang ang usa anaa sa pagsulay, dili siya angay moingong gisulayan ko sa Dios. So dili gid bay moingon no. Kay ang Dios dili masulayan sa pagbuhat og daotan. Ni siya mosulay kang bisan kinsa pinaagi sa pagbuhat og daotan. So tataw kayo diri sa Santiago 1:13 nga wala gid di gid gasulay ang wala siya gabuhat og mga pagsulay sa tuwa nga mga sa bala mga kahidya sa tuwa wala dili gahatag og Dios ana. Og napod sa Job 34:10 mabasa ninyo nga ang matuod nga Dios dili gayud mobuhat og daotan ug ang labing gamahanan dili gayud mohimog sayop nga binuhatan. So ang Dios gugmam love lang gina siya para sa tuwa. Ang naa sa Ginoo sa tuwa love lang gyud. Karon unsa maghihinungdan nganong natay mga pagsulay diri sa kalibutan? Mabasa po nato na sa Bible. So unahon ako basa ang 1 Juan 5:19 dili nagaingon. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug ang tibuok kalibutan naulipon sa yawa. So guys, ang tibuok kalibutan naulipon sa yawa. But pasabot ang yawa ang nagkuan diri sa kalibutan. Kanang mga pagsulay nga naabot sa inyong kalibutan, ang yawa ang nagakuan na nagatintal ana sa inyo ha, nagaguba sa inyong kinabuhi. Nganong gubaon man niya inyong kinabuhi? Kay gusto niya mapalayo mo sa Ginoo. Mao na iyang mission sa una pa Kay Adan ug kay Eva pa, di ba? Hantod ka kun mao na iyang mission, ipalayo ta sa Dios. So guys, once na namoy mga pagsulay sa kinabuhi, imbis na mangluod mo sa Ginoo, iampo na lang ninyo sa iya, mga mong tabang niya. Huwag na pa'y verse diri nga akong nabasa no. Sa 1 John chapter 2 verse 15 diri nagaingon. Dili inyo huy gugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang amahan wala kaniya. So tataw kay guys nga kanang mga giingon diri nga kalibutan, kanang mga tentasyon nga kanang gusto nato sahay. Kanang bisag mali kabulutang mali atong ginabuhat. So dapat guys magsige tagbasa og Biblia no para ang atong una-una ma-clear ba na kanang kuan kanang dili ta dali matintal kay ang knowledge man gud kuyaw kaayo. Labi na sige kag basag Bible guys, basa mo Bible. Kay mao ka gini ang atong kaluwasan. Naa diri tanan. Makita nimo diri ang unsay katayuan sa Dios para kanato. O kato lang akong ma-share. Daghang salamat guys sa pagpaminaw. God bless.